Hey Siri. Sa kadugayng panahon, kasakit kay giipon sa sayop nga mga desisyon. Kalisod di ako gilamon, pero ang gining tanan kay ako arang kayahon. Kailangang maning kamot sa lisod nga sitwasyon, para makalingkaw sa'yo lang pud ka sa pagbangon sa bayan sa tong pagampo sa nindot nga kapuntagon. Daghanang pagsulayan ng kuhaan ng salumon, basta para sa pangandoy, para yun sa kaugma. Salamat kaayo o akong Ginoo, gitagaan mo kusog para mo upadayon ko sa mga pagsulay nga imong gihatag sa kuha. Walay kabalakan kay ikaw, ana. Adunay mga taong nag-ingon sa ako ang away maabot sa kinabuhi. Gitagaan ko na lang og importansya kaysa ila ko mo bawi. Pinaagis pa ning kamot, bilis pagdumot, ikatawa na lang nako kay walay makasabot sa ako ang gibati. Bisan unsa kahuot, ihilag na lang tandang sabayon sa pagpaning kamot. Pagpaning kamot. Salamat kaayo o akong Ginoo, gitagaan mo kusog para mo upadayon ko sa mga pagsulay nga imong gihatag sa kuha. Walay kabalakan kay ikaw, ana. Sa kuang kinabuhi dunay mga pangutana, padayon lang gihapon bisan pag mag-inusara. Kay way laing solusyon sa tanang mga problema, magampo sa Ginoo ug magpasalamat niya, kay siya'y makatubag sa problemang gilaan. Kita alay naglihok sa tong oras nga gadagan, maunggugma sa Ginoo kay grabe nilabihan. Walay kulang, walay puas, padayon sa pagdagan.